Maayong gabi mga kauban, padayon tano sa atuang special live coverage sa PSKE 2023 sa My TV ug kini si Andrea Patania Matthew ug karong gabi una nanukad ta diri karon dinhi sa Mactan Elementary School alang sa nagpadayon nga tallying of votes. So padayon gihapon ang inihapay sa matag polling center no diri sa Mactan Elementary School ug sa inyong makita sa ato ang live report karong gabi una ubay-ubay gihapon ang mga watchers, mga supporters nga nagpaabot gawa sa matag classroom nga naghinam-hinam nga masayran ang resulta sa ilahang mga gisuportahan nga mga kandidato ning nagpadayon nga barangay Sangguniang Kabataan nga eleksyon. Interestingly, ang medyo interesting no ang political landscape dinhi sa barangay Mactan ning BSKE 2023 kay dili lang usa di lang duha kundi 7 ang mga nidagan isip barangay kapitan ning maong eleksyon. And then ato sang nasayran no nga miabot sa more than 50 ka mga kandidato ang nilansar isip konsehal. So sa atong pakisusi karong gabi una padayon gihapon ang ilahang counting, wala pa nila masugdi ang inihapay sa mga boto alang sa mga nagpapili isip SK chairperson ug SK councilor. So karon ang voting or ang tallying of votes rather nga inyuhang nakita karong mga orasa maupa ang alang sa mga barangay chairperson ug barangay councilors. So atong suruyon no ang mga classrooms. Muni siya mga kauban no ang ato ang usa sa mga usual concerns right after the elections kaning mga nagtipunog nga mga basura sa mga irresponsable nga mga individual. Doon naman untay mga designated nga mga garbage collection areas apan diri ra gyud nagtapok no ang ato ang makita nga mga mineral bottle, water. Oo, kaning mga mga styrofoam nga mga container sa mga pagkaon, nga ipanglabay ra bisag asa. So mao ni atong mga usual problems nga masinati right after the elections. So far sa atuang pakisusi kabahin sa partial tallying of votes sa matag classrooms, dunay duha ka mga kandidato nga sikit ang fight, close fight between two candidates. But of course, we cannot preempt because this is still the partial results. Mahibawan pa ni nato later on atol sa final canvassing of votes. So makita nato dinhi ang ato ang mga watchers nga kugihan kaayo nga ng lista aron doon na sad sila ika-report ngadto sa ilahang tagsa-tagsa ka mga kampo. Sir, so far mayong gabi sir, so far kamusta inyo kahimtang diri? Okay ra. So far sir, unsa inyong nasayran gikan sa sulod, hapit na sila mahuman or dugay-dugay pa ni? Mga pila pa ka percentage ang inyong tan-aw? Pila? 80. 80%. Hapit-hapit na. So, in a bit, hapit na tamahuman ni ining maong classroom. Right? So far, sir, kamusta man mo experience sa pagbutar karong adlaw? Wala ba mo'y na... Okay na kayo ang dagan sa pagbutar ng adlaw. Okay na kayo. Doon na sa'yo nag-live sa imuhang pag-live karon sir. But bitaw sir, kung imo'y compare ba ni atong miaging national elections, would you say nga murag mas mingaw ang karong barangay, mas paspas ang atong process sa voting? Sa karong barangay, mas absay sa iyo kumpara sa miaging. Pero unsa man ang inyuhang mga concerns nga nadunggan nga nasinati sa mga botante, doon na ba'y mga nangawagtang ilang mga pangan? Wala
Laksin ko yung nasulat sa nalang. So, ito yung pangalan ni mo, sir? Igor Jeffrey mo. Igoy Jeffrey. Unsa ka diri, sir? Watcher? Nag-install sa kuha ng Ah. At least ako ma-record. At least na kayo ma-record. Okay. Daghang salamat, sir. Sige ma'am, thank you. Sige, atong suruyin ang upper level diri sa Mactan Elementary School. So again, sa katong mga baguhay ra nga ni tune in sa to ang live report, ani kita karon nanukad dinhi sa Mactan Elementary School aron hatagan mo sa latest updates kabahin ning ato ang padayong tallying of votes alang sa BSKE 2023. Unya, again as mentioned, interesting ang maong eleksyon kay dunay 7 ka mga kandidato nga nagpapili isip barangay kapitan niining maong barangay, and then dili man sa dinato siya ikalimod no, because Barangay Mactan is actually the second to the biggest barangay here in Lapu-Lapu City, next to Barangay Basak. If wa ta masayop no, duna kini are more than 50,000 nga population as of the 2020 nga census. Unya, dili sad nato ikalimot nga ang Barangay Mactan mo'y usa sa mga labing progresibong barangay dinhi sa dakbayan sa Lapu-Lapu, because dinhi man sad gyud nahimutang ang dagkong mga negosyo, dagkong mga resorts, dinhi nahimutang ang Mactan New Town Center kung diin dunay mga dagkong mga BPOs ug uban pang mga hotels dinhi sa dakbayan sa Lapu-Lapu. So no wonder nganong daghan sab ang interesado nga magpapili isip mga punong barangay niining maong dapit dinhi sa Barangay Mactan, Lapu-Lapu City. Sir, nag-recess pa? Humana? Good evening. Sir, recess sila or humana ang ilahang taling? Break time pa. So, atong nasayran nga niining maong classroom, nag-recess pa ang ato ang mga magtutudlo. So, nanihapon lang usa sila. May gabi, ma'am. Ma'am, quick, lang ma'am, question. Mga so far, pila na ka-percentage ang ato ang progress? First 100, may una na muna count naman. First 100. Out of? 3. Out of 3 bundles. Out of 3 bundles, we're done with the first 100. So, per bundle, Per bundle is 100. so napay 200 more. So 100 out of the 300 bundle, 300 ballots. 120 to be One. exact. Okay. So medyo layo-layo pa gamay, ma'am, no? We started counting at around 4:45. 4:45. So around 4:45 to around mga 7 o'clock in the evening, ang inyuhang na-accomplish is 120 ka ballots. Alright, sige. Sige, ma'am. Salamat. So, as of the moment, nag-break lang usa sila, no? Aron manihapon. Kauban na sab ang mga watchers na diri sa gawas. Sir, mga haunta, sir. May gabi. Okay, so, ang uban nga mga classrooms, nagpahigayon og recess. Let's check the other ones. Makita din nato no ang sitwasyon ni ining maong tunghaan dinhi sa Mactan Elementary School. Dunay nakabutang caution sign. Well, we are yet to find out kung kining maong damage gumikan pa ba ni sa kadaot nga hatod sa bagyong Odette, or dugay na ba ni nga maong damage infrastructure nga gikinahanglan pang ayuhunon diri sa Mactan Elementary School. Sir, kamusta diri, sir? Wa pa nahuman? Nag-break lang gyapon? Nag-recess pa? Alright. Sige, interesting sab no kining maong classroom. Nahimuot lang ko kay very old school ang ilahang matang sa pagtali. Instead of whiteboard, since blackboard man ang ilahang gamit ni ining maong classroom, Manila paper ang ilahang gimuntar sa mga blackboards, o dito nila itali ang matag vote gamit sa ang pentel pen kung permanent marker. So
So far, layo-layo pa ma'am, layo-layo pa ang progress. Ayo ko gina. 100 pa ka mga ballots. So pila na ang na-accomplish so far? So pareho siya sa Picas Classroom, ma'am. 100 out of 300. So doon na pa 200 kapin. 100 na lang ang kuan. 200 na lang kuwang. Lagi. 100 ang SB, 100 ang SB. So bali na pa mo'y 200 ka ballots nga basahonon. Okay, sige. Dagang salamat. Okay, so padung ta muna og aron atong mapakita ang traffic situation gawa sa maong tunghaan. Okay, so again, for those who have just tuned in to our live report, ania kita karon dinhi sa Mactan Elementary School alang sa atuang padayong monitoring sa BSKE 2023 dinhi sa MyTV ug duna sabtay mga kaubanan gikan sa nagkadaiyang dapit sa Dakbayan ug sa tibuok probinsya sa Subo aron muhatag sab og dugang nga mga kasayuran gikan sa ilang tagsa-tagsa ka mga areas. So again, ang kining Barangay Mactan mao'y usa sa mga bantayunon sab nga mga barangay dinhi sa Dakbayan sa Lapu-Lapu kay this is the second largest barangay in Lapu-Lapu City with around more than actually 50,000 population. And again, dinhi nahimutang ang dagko nga mga patigayon sa turismo, mga restaurants, BPOs ug uban pa. Okay, so naa na ta diri kanuno gawa sa tunghaan aron ipakita sa inyo ha ang traffic situation. Medyo muhuot lang ang dagan sa trapiko inig abot diha sa intersection. Mo ni siyang specific intersection paingon sa Punta Engaño nya kung mo right turn ka paingon sa Mactan New Town. But more or less flowing raman ang dagan sa trapiko. Unya makita sab nato gawa sa maong tunghaan nag-set up sab og tagsa-tagsa ka mga kampo or tents rather ang matag kampo aron mupahigayon sa ilahang tagsa-tagsa ka mga monitoring. With regards to the weather kaganihan italigsik siya pero niundang rasab unya perfect ra gyud ang weather karong kagabi una kay bugnaw, hangin-hangin ning maong dapit. So far wala na siya ni balik og pag-uwan susama sa atong nasinati kaganiha. Alright? So mubalik tano matag karon og unya aron muhatag kaninyo og padayon nga mga updates alang sa BSKE 2023. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pagtan-aw ubanta sa pagpakabana ubanta sa kalambuan. Kini si Andrea Patania Matthew alang sa BSKE 2023 sa MyTV.